Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse deuteronum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung wa sa kamaturan ni pasukan. Ang mga pulong sa Diyos ang balaang pagpadayag sa atong Ginoong makagahong pinagi sa balaang kasulatan o sa balaang apostolikanhong tradisyon. Atong gidawat nga may nungdanon kayo nga giya o kahayag sa mangitngit atong dalan padung sa kaluwasan nagiandam sa Ginoo tagsa-tagsa kanato. Maigsoon, sa di pa kita mo padayon atong recognition ng atong mga minahal sa kinabuhi, mga atong mga kauban sa Catholic Charismatic Renewal Movement, ang New Creation Servant Community nga natukod o gigam ni pag-ayo sa panahon ni Cardinal Julio Rosales nga magpadayon sa mga tulumanon sama sa subsob nga pagampo, mga hiniusang pag-ampo tagsa-tagsa sa communities o sa pagbukas o mga Life in the Spirit Seminar o Healing Ministry, Counseling. Kini ang gida sa New Creation Servant Community sa Catholic Charismatic sa Santo Rosario Parish Chapter. O mausad ang uban nga mga Catholic Charismatic Communities. Ang New Creation Servant Community gi alagaran ining musunod ang atong presiding head servant, Sister Brilia Albao. Ang formation head servant, Sister Jeneline Labrado. Ministry head servant, Sister Maricol Maligon. Ang prophetic servants, Brother Romeo Llenes, Sister Jezebel Llenes. Akong greeting ni Dong Romig siyang kapikas. Akong mga pagampo usab o mga pangiliupo alang sa dali ni mong kayuhan, Dong Romy. English servant, si Bradley Albao. Presley and liturgy servant, Sister Susan Albor. Ang community secretary, Sister Jasmine Arceles. Ang admin custodian assistant, Sister Susan Albor, Sister Gina Belicario. Sa worship ministry ay nagduma Sister Jacil Lodunia. Sa music ministry servant, Sister Christy Agas. Niyagid kanuna sa New Creation Servant Community sa atong katiguman tini sa Santo Rosario Parish Chapter. May tingog, may muawit sa mga espirituhanong pasidungog sa Diyos sa mga huni nga Diyos nun. Christy Agas. Ya healing and counseling servant, si Brad Espiridion Iting o Ida Iting. Ang prayer intercessory servants, si Sister Christy Agas, assistant niya, Sister Josephine Lee. Niya sa Josephine Lee sa atong katiguman diri sa New Creation, sa New Creation Servant Community. O sa teaching ministry, si Brad L.B. Sinita o yung kapikaster Chris Sinita. Sa Bible and Catechesis, ang nangog paigayon ini alang sa mga members mo si Brad Alex Basik. Ako nagtuo nga padung natungan ni kay lisod-lisod kay traffic. Niya, way kakulian mo, kuyog ito na ito din Brad Alex Basik. Sa temporality team servants, Sister Josephine Basing, Sister Cypress Velasco, Sister Josephine Lee. O yan sa Wisa Men's Ministry, si Brother Mario Uy, yung kapikaster Nida Uy sa Transpo Ministry. Technical Ministry,
Sister Jacel Ludunya ug si Brad Joseph Bargayo taga Karkar. Ya madasigon o makijus nun kay mga buhat niya. Brad Joseph Bargayo. Kanya sa food ministry, Sister Golda Cabalda. Yato sa greeting ni Sister Nani Kandar nga kanuneng may nampuon alang sa kalampusan sa ministry sa New Creation Servant Community. Nya sa Couple Cluster Servant si Brad Mario Uy o Sister Nida Uy. Ang Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Sa Single Adult Men Cluster si Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servant si Brad Chan Nolin Lanik. Sa Youth Adult Women's si Sister Almira Belicario. O sa Youth Adult Men si Brad Reinhard Lasaraga. Muli ang atong mga kaigsunan nga nagduma o nagpahigayon yun sa mga serbisyo alang sa mayang balita sa itong Ginoo nga masabwag o makatunan sa matag usa kanato sa kinabuhi nga matukma sa tawag sa Ginoo kanato alang sa kalwasan. Unya, karong gabi na doon nagyapon tay mga utana niya po datong na-acknowledge niya si Radan Kugtas. Doon na ni mga 15 o 20 ka mga radio stations sa ngayang gialagaran o nagpadayon sa siyang pagpadayag sa mga isyu sa atong panahon. O niya sa Brad Aling Bacalso nga atong makugihon kayo nga Catholic Lay Minister sa San Jose Parish Church, Tabunok, Talisay City, Cebu, nga mutungas yung bukid. Daghang kay mga kapilya sa bukid nga naidagkong kapilya, nasa gamay, pero gisaulog nila ang tulumanon sa kasaulugas pulong. Daghan kay manimpa, mga kaigsunan nato nga makatuman silang Sunday responsibility. Salamat as Ginoo. Niya sa si atong suki din si Ricardo Rizani, taga Bohol. Salamat og si niya sa luyo si Brad Danny og si Nes George sa ato ning tagdon gyud kanunay. Now, sarili pa ta mo hatag og mga kahigiunan sa mga pangutana, doon na di ay pagtulunan nga ito'y paambit. Nga, doon ay gingon sa balang kasulatan sa Suwat San Pablo sa Roma, Kapitulo 14, versikulo 17. Nga nagingon nga ang gibatpat ni San Pablo nga gingon nga dunay kalanon nga hugaw, dunay kalanon nga hinlo. Pero ningon si San Pablo, kung mukaon kanini og dili, wa ka makasa. Matod pa niya. Kaya kaluwasan mauning mahinungdanon nga ang tagsa-tagsa ka nato buutan og nagpapuyo sa Espiritu Santo tagsa-tagsa ka nato. Mabasa na sa Roma 14, versikulo 17. Nabay kalanon nga hugaw na ikalanon nga limpyo o kinigi pahayag nga dili ni manungdanon sa kaluwasan. Ang manungdanon sa kaluwasan nga buutan ta, matod pa, o gipapuyo nato ang Espiritu Santo sa tagsa-tagsa na to kugulingon. Kining pulong nga kabuutan, tagsahon kayo siya, kay doon ay mga virtues stated, written in the Bible, nga doon ay mga equivalent meaning and also equivalent English words. Sama sa righteousness,
righteous. Ang hubad sa Biniseya, matarong. Ang holy, ang hubad balaan. Ang gentleman, talamdon na tao. O ang kindness or kind, maluluyon. Ang good or nice, mayong tao. Ang obedient, ang kahulugan sa Biniseya, matinumanon. Niya ang pulong patient, mapailubon. O niya ang meek or meekness, magop o kaagop. Niya ang payos, Diyos nun. Morning, so tremendous, important virtues given by God to us. Pero sa akong ingon nga, dunay katumbas nga in English, righteous, matarong, holy, balaan, gentleman, talamdon, kind, maluluyon, good and nice, maayong tao, obedient, matinumanon, mapailupon, patient, niya maghop, meek or meekness, payos Diyos no. Pero sa may in English sa kabuutan. Si Brother Alex, kung ano ba ni, maukiton sa ni sa mga pulong languages, labi na sa atong vernacular language, Bisaya o Cebuano. Sa may in English sa kabuutan, Brother, di ko kakita in English niya. Ha? Pero matod pang kabuutan mo, labing minungdanon. Na ipagkaon nga gidili, kay hugaw, na ipagkaon nga limpyo, nga gitugot nga kanon, mukaon kag dili, wanay labot sa kalwasan. Ang minungdanon nga buutan ka, o nga ang Espiritu Santo imong gipapuyo si imong kugalingon. Kinanglan ato ning tutukan, kinanglan buutan ka. So what is the equivalent in English language ang nagabuutan? Masayang oh, righteous ko mana, matarong. No. Masayang andong? Oh, kanang maayong tao, good or nice. Oh, isa pa. So, usa ka butang naa sa atong vernacular language, Cebuano, ang kabuutan. Matod pa, mukaon ka sa gidiling giisip nga hugaw, mukaon ka glimpyo. Dili na minungdanon sa kalawasan. Ang minungdanon nga buutan ka, o nga matod pa, gipapuyo ni mo Espiritu Santo sud sa imong kalan. So mo nang kikinahanglan sa kaluwasan nato. Nabuutan ta mo nang utan ta. What is the equivalent to English sa atong Cebuano vernacular language nga kabuutan? Wa? Bitaw, all this righteousness, holy, gentleman, kind or kindness, good and nice, obedient, mapailubon, niya, meekness, magop, payos, Diyos nun. All these things and virtues comprise to one. And that very one word in Cebuano is buutan. Oh, sa ito pag matarong ka, balaan ka, talamdon ka, maluluyon, maayo, masinugtanon, mapailubon, maghop, o Diyos nun, tiguman ng tanan, usahana. O ang usaka, ikibali niya na, mao ang kabuutan. Manang how to become buutan. Nas balang kasulatan nagingon nga, nasa Proverbio 16:6. Mingon ang Diyos, kung doon na kay tinuod nga kahadlok kanako, ikaw tao, mapuyo sa matarong, o ikasalikway day nimo ang tanang kadautan, kung ikaw buutan nga tao.
imong isalikway ang tanang kadautan. Nana sa kalam or panultihon 16 niya versikulo 6. Mana nga ang kahadlok sa Dios. Oh, anong kadukan na to ng Ginoo? Nga Ginoo labing maayo, labing maluluyon, labing mapasayloon, ug mahigugmao na to sa gugmang walay katapusan. Mabasa na sa Jeremias 33:1 nga ang Diyos na higugma ka nato sa gugmang walay katapusan. So nga nung madlok man taniya? Ganong ingon man nga, kadluki ang Diyos ug mahimo kang buutan. Kaya ang Diyos gawas nga matarong og buutan, He is also justice. Nasa Biblia, nasa balang kasulatan, sa Salmos 7:11, nga ang Diyos usa ka matarong nga maghuhukom, o kay matarong nga maghuhukom, kadtong mga buutan og matarong iyang gantihan, o kadtong makasasa iyang silutan. O tungod kay makalilisang manang silo dito sa impierno, mahadlok ta. Nya kanang maong kahadlok, mo'y musibog na to, mo'y musikad na to, palayo sa tanang kadautan, ug tanang pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nga kahadlok nga Diyos noon, makapahimo na tong buutan. So, mao ni ang atong pasiyuna, how to become buutan. Pero, wow, nangita ko in English kabuutan, pero atong isgutan diri, daghan kay mga words, pero doon ay specific, equivalent. Righteous, matarong, holy, balaan, gentleman, talamdon, kind, maluluyon, good and nice, maayong tao, obedient, matinumanon, mapailubon, patient, niya, meek, maghop, payos, Diyos nun. Pero wag ko kita unsay in English sa kabuutan. Moro ba yung giskutan diri ang kabuutan? Kung naa kanimo ang kabuutan o papupuyo Espiritu Santo, siguro ka nga makaangkon sa purong-purong Ginoo sa kaluwasan. Maikson mo ni atong pagpambit karong gabiyon na niya atong tagnon. Niya man si Ricardo Risini mo una magini atong paminaw. Salamat Brad Sok, may gabi Brad Sok diri sa New Creation Servant Community ug sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia Brad sa 1 Corinto 15:32. Mangaon ug mag-inom kita kay ugma damlag, mga matay man kita, nagtaho lamang kita aron mamatay. Sa Santiago 1:2, mga igsoon, isipan na bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay muabot kaninyo. Bulahan sa kuno Brad kung muabot na ng mga matang sa pagsulay nga sa 1 Corinto 15:19. Kung atong paglaom kang Kristo, kutob ning kinabuhi, kita ang labing makunluoy sa tanang mga tao. Ang akong buutan ng Brad Sok ba, kung may pasabutan ni San Pablo na kung kutob ra ang atong paglaom ning kinabuhi, kita may labing makaluluoy Brad. Paliw ko ng patinaw Brad Sok. Salamat kayo Ricardo Risini si mong may pangutan. Una-una to ang teksto ng imong tanyag ang 1 Corinto 15:32 nga ringon nga kaon, inom, pagtagbaw, himo ang tanan nga makalipay kanimo kay wa ka kaybaw kalit nang maabot ng kamatayon. So mao ni ang ginganlan natong worldly aspiration, kalibutanon nga pangandoy nga gustong hubgon na to itong gugalingon, pagkaog lamian, paghimog mga kalipay nga lawas nun nga masalanon, makapakasa na to. O sa kini ka aspirasyon mala sa kinatsila pa. Nga mauni ang gamiton siyawa. Paibugon ta sa mga butang nga makalipay na to. Siyuta, bahandi, dungog, o mga lawas nung kalipay nga supak sa kabubuton sa Ginoo
gusto siya wang musawong taniana. Ano matagbaw ka, pero dili na mao ang gitudlo sa Ginoo. That is counter against the will of God. Kay ningon man ang Ginoo atong gibasa kanina nga kini mo'y minugdanon nga buutan ka og ang Espiritu Santo nasulod kanimo. Dili ang bisan unsa nga mga butang nga haylo ning kalibutana. Mulabay na ug makadaot na sa atong kalag. Busa mo ang primerong punto nga atong ipambit sa gibasa ni Ricardo Resane. Ya, usa ka makalilibog kayong teksto nga mutuksa sa atong mga paghuna-huna, mo uyog sa atong paghuna-huna. Kanang Santiago 1:2. Nga nangingon kung doon ay mga pagsulay, mga tintal, paglipay. Lipay tag sulngon tag tintal sa makalilisag, mapiko ning atong pagsalig niya, mapukan ta sa tiilan siyawa, katawaan ta. Ngano man, nganingon ba San Pablo, rather si Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2, sa epistola or epistle, di suwat ni Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2, na kuno na yung mga pagsulay og tintal paglipay. Ngano man, kay ningon si Santiago nga nag-andam sa dang Ginoo og kagahuman, panalipod og taming nga makadaog ka sa tintal, mahimo kang mananaog. Without temptation, without overcoming temptation, you cannot await reward. Dili ka kapaabot og kante. Nga naman, kaysa pinadayag 21, sa Isug City, mingon si Jesus, ako ang alpag omega. Huwag katong mananaog sa mga pagsulay, akong hatagan sa tubig sa kinabuhi ng walay katapusan. Katong mananaog. Huwag siya mahimong akong anak. Ako mahimong iyang Diyos. Nana sa pinadayag or Bugna, Kapitulo 6, rather Kapitulo 21, versikulo 6, Isug City. So, ang gisulti sa Ginoo pinagi ni Santiago nga kinahanglan dunay tentasyon aron nga doon na tayo ikasangka o pasagdan tayo ngunyan ang huway pagsulay masupak si gisulti ni Santiago. Paglipay, ikahimot ka na si mong kinabuhi kung doon na itintal na isumpay na sa ubos. Tungod kayong Diyos nag-aandam kanimo sa imong kadaugan. Wala nga, na temptations, pagsulay, kay kung mananaog ta, wala, matod ba ni Jesucristo, mananaog ka, ako ti ka natagan sa tubig si kinabuhing ulay katapusan. So, mo na ang atong gidawat ang mga pagsulay. 1 Corinto 13. Ayaw kahadlok sa mga tentasyon sa yawa o sa kalibutan. Kaya ang Diyos nag-aandam siyang katakos o gahom. Makadaog ka, tungod siyang pagtabang kanimo. So, di na madlok kay naiandam sa Ginoo nga taming o kadaugan nato. Kung naa kita kaniya, sangpit kita kaniya. Pero kining katapusan pagkutan lagi, sumpay-sumpay mo ni Senior Ricardo Resane. Nga, kung ang paglahom na nato ni Kristo ni nilang kalibutan na kawang ang atong kinabuhi, nining kinabuhi. Kung ang paglahom nato ni Kristo ni nilang kinabuhi, alaw ta. So, sa may pasabot na di na tamulaom ni Kristo. Ang buot pasabot nga, si Kristo manunubos. Nga atong Ginoo sa kasalangit nga mananaog sa mga pagsulay og ningon siya duha tulo ka tawo magatigom na ako sa inyong taliwa mutabang ko ninyo. So kung atong pagpamalandong ni Kristo samara sa atong paglantaw sa mga kadaugan sa mga buksidor nga gamit sa tanang kusog yun na mga uban mga matay kay
Wala naman nalay control kung may igo nagsakit kayo. Makapatay na ilang kumo. Busa kung kanang hinabuan na to, parehara niya na nga itong gilantaw kining kalibutanon. Kutob sa kalibutan ang atong pag-ilaw ni Kristo nga dinhira ning kalibutan na mingutaan. Niya mata ning kalibutan na, die today, die tomorrow, the same die. No. Ningon si San Pablo sa 1 Corinto 15:14, ang tinuray sultihan tamo matudpan San Pablo. Kung wa pa mabanhaw si Kristo, kawang among pagwali kaninyo. Kawang sa ninyo pagtuo ninyo. Pero sa pagkabanhaw ni Kristo mo ni ang pasalig. Mo ni dakong garantiya nga kita mo salig kaniya. Maluwas ta. Ug ang inyong pagtuo madawat na ni Kristo tungod kay gisandig ninyo sa inyong pagsalig sa iyang pagkabanhaw. So it's not only on this world that we look at Christ as our aid only in this world. No. Gikan sa itong pagkatao hangtod mamatay ta. Hangtod nga dadon niya nga itong kalag giandam si Kristo mao na ang kinabuhing walay katapusan sa langit. Dili sayutan-on lang nga kalipay ang atong paglaom. Mao na ang kahulugan. Salamat kayo Ricardo Resini, pero sunod kayo dong LR siya tumpi-tumpiya kay atong tagan sa gubernador total mo ba makabalik maka. Ano yan si Brad Aling Bacalso sa Catholic Lay Minister. Atong po pinaw, Brad Aling. Daghang salamat Brother Sok, may gabi ikan nimo. May gabi istanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Brother Sok, nag-isgot ka ganina ug follow-up question lang may tungod sa imong gi-discuss karong gabi una. Kay naaman sa Leviticus Kapitulo 11, nya hapit na whole chapter. Nag-isgot dito og mga mananap nga ipakaon og naa say mananap nga dili ipakaon labi na sa baboy. Niyang mga SDA ni mao ginailang gamiton nga dili ipakaon gayud ang baboy kay ni hugaw. Din ang pangutana, kitang mga Katoliko kusog man kayong kaog baboy. So dili ba ni contradiction sa gisugo din sa Biblia diha sa Leviticus Kapitulo 11? Palihog ko no Brother Sok. Salamat kay Brother Ling. Doon ay balaod. Doon ay sugo. Leviticus Kapitulo 11 versikulo 1 hanggang 30. Ya sa Leviticus 11:20 giklaro gyud. Ayaw ka ng baboy kay hugaw ka na. Makalandoon sama sa mananap mo patang tiil nga buwa kong kuko nagpangusap makaon ninyo sa mas baka, kanding, karnero. Pero kanang buwa kong kuko huwa magpangusap sa mas baboy hugaw na alang kaninyo ayaw ka na. Uguban pa nga mga talaan sa mga langgam, mga hayop o patang tiil o sa mga isda doon na hugaw. Kanya nitabo ang dakong masulubon maingon naton pagasulti nga ang mga apostoles nga ni tambong sa salo-salo uban ni Kristo doon na ba na seremonya sa cleansing ceremony before meal. Sa di pamukaon doon na seremonya waman makapil ang mga apostoles. Muna ningon ng mga dagkong pangulo ang atong targiton ini kining magtutudlo mo si Kristo. Nga naman, nga nagmalapason maning mimong mga tinunan. Buot nila ipasabot nga mo reflect ni, mo sangko ni sa magtutudlo nga usab malapason. Bugat kayo ang nakita ni Jesus nga una-una bato kaniya. Huwag ningon na si Jesus, wa pa mo maibaw? Wa mo maibaw? Nga ang tanang pagkaon nga gikasigawas mo ang isbaba padung stiyan ilabay silit dili na makahugaw ninyo. Ang makahugaw ninyo makahugaw sa tao maong gikas sa sulod muguwa sama sa gikas kasing-kasing ang kasukop ang kaligutgot pagdumot pagpatay tao malaway nga buhat
Kini mga buhata mao ni makahugaw sa tao. Dili ang pagkaon. So, tingkag sang dungan sa mga huliho o gisupay ni Jesus. Sultihan ta mo nga ang tanang hugaw nga pagkaon gilimpyuhan na nako. Ang mga tanang mga hugaw nga pagkaon gilimpyuhan na nako. Wa sila katingog. Kay nibaw mas sila nga si Kristo gi paluyuhan sa dagkong nahimo niya mga milagro, paglakaw sa dagat, pagbadlong sa bagyo, pagbuhig patay, paghatag itatanaw sa buta, bakul nga sukad sa pagkabata, nagkamang hangtod na dako, iyang ipalakaw. So, atras sila. O niya, sa sunod di kayo sundayag sa Diyos, alang ni Pedro. Pedro Apostol nga dito sa taas sa atop sa balay, flat man na, makalingkod-lingkod mo sila dito, Yasting paniudtog gituntunan sa Pablo dakong habol. Nga sa maong dakong habol dito tanang mananap nga upatiil o mga nagkamang o nadungog din ng tingog. Pedro, umihaw ka o kumahan. Umihaw ka o kaon. Tumpag na si Pedro, Ginoo, wala pasukad masukad nga doon ay hugaw bastos nga miguwas kong baba. Milanhog sa nantingog ikas langit. Pedro, ayaw nga lighugaw bastos. Ang umana, limpihoy sa Diyos. Muna nga, alang sa Diyos, ang tanang hugaw, gilimpiyuhan na. Nya, adunay gisulti lagi si San Pablo. Ngayon siya na ay mga pagkaon nga hugaw, na ay pagkaon nga hindlo, nga gilantaw sa katilingban, pero sultihan da mo, mukaon ka bisag unsa, o dili ka mukaon bisag unsa, wa ka kasa, wa na labot sa kaluwasan. Ang makaluwas, mao nga buutan ka. Ang makaluwas nga buutan ka, o gipapuyo ni mo ang Espiritu Santo, sud ka ni mo, muna makaluwas. Dili kay, di ka mukaon niya na, umukaon ka niya na, isipon kang makasasa. Giklaro o gisulti ni San Pablo kanamutanga. O niya, sa laing bahin sa balang kasulatan, na sa Roma 14:17, nga niingon na nga itong magagahom nga Diyos nga may tungod sa kalanon. Dili na mo ang may nugdanon. O ihatag og pahayag ang atong Ginoo nga ang kaluwasan ang hibawan. Nga kung ako sa katao nga nakaila sa kalinis o kalimpyo sa gahom sa Diyos nga naglimpyo niya na, mingon na San Pablo, ang taong nagunana nga limpyo, ang iya siyang una-una limpyo. Pero kung sa kataong nagunana ka kanang hugaw, dili ang kalanon mo'y hugaw, ang hunahuna niya ng tawag na mo'y hugaw. So mo na ang ingon ni San Pablo. Takos na to ng palandungon nga kung magunaw natin ka nahugaw nga to ng hunahuna mo'y hugaw. Tito din na, Tito Kapitulo 1 versikulo 15. Sulat nga po ng San Pablo. Gibili niya ni Tito nga pahayag nga ang tanan gilimpyuhan na. O doon na itaong mingon nga hugaw, dili ang pagkaon mo'y hugaw. Ang hunahuna niya na tawa na mo'y hugaw. Muna ay peligro. Ang hunahuna na to, hugaw, kita di ay nagmure nagunaw na ang hugaw. Pero gilimpyuhan na si Ginoo. Muna nga itong paambit tupag sa may bugutanan ni Brad Aling Bacalso niya man si Brad niya pa nga itong pinangga nga kauban si Brad Alex Pasing ang itong in charge sa Bible study o catechesis. Akong punguta, mayang gabi mga igsoon o sa namati sa atong tuluman nun. Huwag nga man kanimo Bradsok, mayang gabi. Akong gikuan nga rin Bradsok kaning sa kuan nga ang Mateo kuan 18 versikulo 10
nga ningon gyud si Jesus nga ri matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag unsa nining mga gagmayng bata kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel at tuwa kanunay sa tubangan sa kong amahan dito sa langit. Ang pangutana Bradsok ba kaning mga anghel ba kuto ba ni sa atong pagkabata kay hindi kadako daghan na magayo nga kanadto kaning bataa dadon masimbahan karon na namas inuman na namas sa madyunga na stigbakayan sa mga anghel ni Bradsok ni biya baka nila og kuan sila ni biya sa anghel kay duha ra man ni kuan Bradsok niya ikaduhang pangutana nako Bradsok mao kaning kuan nga ningon si Jesus ba tungod kay wala ka may igong pagtuo hinumdumi kini kon may pagtuo nga sa magidakon sa usa ka liso sa mustasa makamando kamo nining bungtura balhin dito mubalhin kini makabuhat ka mo bisan unsa ingo Bradsok aning unsa man pagtuha nga gamay ra man kay bro mabalhin man bungtod niya makabuhat kuno ta bisag unsa nga atong buhaton nga kabubuton sa Ginoo. Palihog ko ni Bradsok ikaduha na kong pangutana. Una mo ang pangutana ni mo mahitungod sa anghel, no? Anghel magbalantay nga matud pa nga diha sa katao sa bata, tubo ang bata na nasa Exodus 23 versikulo 21 to 22. Mingon ng Diyos nga gihatag ko tag sa katao usa ka manulunda sa kaanghel nga magbantay kaniya. Kung nasa siya magpadung ang anghel magpahigayon pagpanalipod kaniya aron kanang tawana moabot siyang pagatuan. Pero kanung usa ka tawo magahimog dautan og supak sa kabubuton sa Ginoo mobiya ang anghel kaniya. Mupuli ang dautan anghel mga nang iyawa mo na nga magamping ta pa kayo kay hindi na to makita ang anghel pero ang anghel nakakita ka na to kung sa gibuhat na to sa mas pagampo pagsimba paglikay sa sala musamot kaligon ang imong kagahuman nga gihatag sa Dios kay nipuyon ka you connive with sa anghel dili siyawa mana nga hibaw sa Ginoo. Exodus 23 versikulo 21 22 mana nga kinahanglan yun mahalaw na to ang anghel labi na sa itong pagkatulog kuyang ka ita sa itong pagkatulog mana nga ang yawa magtanaw na to kay sa 1 Pedro 5:8 ang yawa walay pahulay walay katulog naglibot suroy pagpangitag kinsay tintalo niya ron mapukan o makasa. Muna nga nang matug tahuyang kaita, do not close your eyes. Do the prayer and thanksgiving to the Lord God and asking Him to continue the angels surround us and defend us. Labi na mangayo kita nga di ta magdamgog mga malaway ug mahugaw kay muna isalot siyawa sa atong una-una. So, munang mitungod sa anghel. Nga, kung doon na kayo pagtuo sama sa usa ka lugas mustasa. Kana na mustasa, usa na kadako-dakong kahoy, pero pirting pinuha o kuwan kanang liso ba. Pero itanom na nimo ay tubo na kahoy yun. Muna nga, kung doon na kayo usa ka pagtuo, nga gamay pa sa liso sa mustasa makamando ka nga kining bukid pabalhino ni mo sa dagat mahimo na so mo nang isulti sa Ginoo it is not the promise or it is not measured by the huge or little faith but Him siya nga atong gisandigan sa atong pagtuo pagsalig nga gigugmata niya niya ihatag niya kanato ang tanan nga gikinahanglan nato para sa atong kaluwasan. Mana just an illustration of Christ how powerful faith is sa may pagtuo. What is faith? Kung basahon nimo ang Hebrewano 11:1
Ang pagtuo mao ang katinuan sa atong gipaabot. Ug kasayuran sa butang nga wala na to makita. That is faith. So, sa kabutang nga makita na nimo, ang tanan nimo makita niya to, dili na pagtuo, kaya nakita naman nimo, labaw na sa pagtuo, maong pag-ila o pagsinati sa imong nakita. Pero ang pagtuo, mao na ang atong katinuan sa butang atong gipaabot. Gilauman nato. Salig tas Ginoo mo nang ang pagtuo mong katinuan sa katumanan sa atong paglaom. Ay kaduha, mo nang importante, ang pagtuo mo ang siguro tino nimong pagsalig sa butang nga naa nga di nimo makita sama sa Dios, sama sa anghel. Di na to makita, pero they are really existing. The God exists. He is a spirit. Nasa 1:4:24, ang Diyos Espiritu. Ya sa Book of Wisdom chapter 12 verse 1, the Spirit of God cannot die. He is always alive. Para nga saligta. Ato naghuptan kanunay pagtuo nga ubanan nato sa buhat. Ubanan nato sa kamakanunayon sa pagampo. Kay mo nay mugunit sa atong kalag nga dili mabunlot si Yawa. Dadon tas Ginoo sa daan niya padong singangarian sa langit. So mo na ang power of faith, ang gahom sa pagtuo bisag gamay ra na, pero di man gamay nga atong gituan ng mong Diyos. Niya ba si Ryan atong mabilaw? Maying gabi, Brad. So, kung maying gabi sa mga naminaw karon, kung pangutan na, Brad, tungod sa kanang mga mananambal, Brad, kay kanang kuan kanang panalitan, Brad, na kanang usa ka tawo nga nasakit, Brad, niya bedridden na ba niya ato sa hospital ipa-check up ng wagi findings, Brad, niya ang akong kuan na, Brad, ng kuan kanang ipangutan na kay kanang last nilang option kay kanang kuan na lang mananambal niya kay babitas Biblia nga kanang kuan na kanang di na pwede kay sa yawa na gikan unsay ipatin-aw ni anak, Brad, nga ang mga taon jud kay diri bisan diri sa Cebu kay kuan hili kay mutuan ng mananambal kay sila ray kanang kay bawa niya ang mga doktor kay wala jud paluha ko na ko explain, Brad, niya one tubag set. Salamat. Ang atong Ginoo nag-ingon nga ako nagatudlo kaninyo nga ako nagbuot nga dunay mananambal o doktor, ha, kanang sa medisina ba ka doktor medicine, o ako nagturo nga naghatag kaninyo sa pagsalig kanila nga mananambal ug sa tambal. Ang tambal nga gipasabot sa Ginoo kanang mga herbal, nakangay mga herbs o herbal nga makatabang nato. Kung ang imong sakit grabe kayo ug dili na ka maayo, dangup ka nako. Piyaing imong sala, isaad ka nako. Ang imong kinabuhi nga nabilin, ihalad na ka nako. Ayuhon ta ka. Mani pong sino na sa Sirach 38. Ya kanang mananambal nga kanapitang na albularyo muna na. Di man tanang albularyo nga ino na to. Ngilad kay kanang albularyo bot sabot. Mga mananambal na nga na magkutlo sa mga gamot, dahon o punuan sa kahoy nga tambal gina siya. Nga nakatunan nila sa kasinatian gikan pas katigwangan. Dili na ngilad. Mga albularyo. Pero kanang magpatutuo bitaw nga ang ilang gisandigan is not the power of light, but power of darkness. Satanic ba? Na mo recourse na sila sa gahom ni Satanas. Ya, tutututo sa atong tiyan, uban pa ilang buhaton nga doon mga orasyon in lingua latina nga wag sila kasabuton sa nang kilitok nila. Muna nga bandayan na kay muna ingon sa balang kasulatan na sa Deuteronomio 18, likayin ninyo kanang magtanaw sa iyong pad nga mutagnaon sa imong mapabutong kadaugan muhiskot sa imong kagahapon dito mo dawat na
So muna nga i-distinguish na to ang mga tao sa karaang panahon, mga apostolis, doon naman sa sila mga tinunan. Ang isugor gis Ginoo, panglakaw ka mo. Isangyaw ninyo ang akong maing balita. Tudluy sila. O ang mutuong magpabunyan. O ayuha ang ilang mga sakit. O doon ay namatay badhawa with my power. So, muna yung gisultis Ginoo nga, usa sa ka na imong ang mga apostolis mo batubalani ba sa pagduol ng mga tao, di lang kay maminaw kundi ilang gipabot nga tambalan sa sila. The apostles. O mo sa mga misyonero kanito, mga pari nga ipadangan to sa laing nasod. Doon ako'y amigo, si Dodo, taga kining Negros Oriental, na classmate na sa tunako kanito sa seminaryo, na pari siya Bradsuk, pastilan pagkanto na ko sa Malaysia. Wa may kasakyan nga kanang trake bukid din ngilit yan sa the place by bayon na yung daghang kaing balay pwerte naghara dito ko niya mo lagi nga nagduna na ko'y mga gitudluan may tungod ni Kristo nga atong Ginuos mga pagampo uban pa, pero na problema ko kay dihay bunyagana na naggrabe ang inahan. Murang nagliki ba ito iyang panit? Kuyaw kayo. Murang nga napaltos ba? Niya gitawag man ko, Bradsuk. Akong gyampuan. Pastilan mo to ka, Bradsuk. Pero nagiginoo. Nayo. Murag ang katong liki-liki siyang lawas. Bayo. Nagsyagit sa kalipay pagpasalamat sa Ginoo. So, na hinayon yun, nabunyagan ang iyang bata. So, muna yung niya nga, kung yan, sundon kita sa Ginoo sa pagkabig sa mga di pamutuo niya. So, daghang kayo nakabig niya to. Dodo, kalimut ko sa pilidong Dodo, taga Minoru na to, taga Negros Oriental. Yan niya mas kain, maying gabi. Maying gabi, Bradsuk, ay o sa mga naminaw karon sa katinawan sa pagtuong Katoliko, ali ko sa Matthew 13. Si Jesus Matthew 13. Si Jesus mitabag ang mga tinago may tungod sa paghari sa Dios, gipadayag na kaninyo apan wala ipadayag kanila kay ang adunay iya dungagan pa hinuon aron maiya ang labaw sa iyang kinahanglan apan ang tawo nga walay nahot bisan ang gamay nga naa niya kuhaon. Nganong kuhaon man sa Ginoo ang mga ng mga wala nagi kuhaan nga sa wala na yung mga kwarta hutdan pa jud or kuhaan niya. Akong ikaduhang pangutana, Bradsuk, is kanang kinsa day gay mo sa Ginoo, Bradsuk niya ansa sa ginabuhat niya sa langit, mga Bradsuk. Salamat kayo, Coach. Pahiyong po si mong nindot ng pangutana na nga ngayon si Jesus nga kantong mga gitudluan niya ang dunay mga iya dungagan pa. Pero kantong way iya, bisan ang ituan niyang iya, kuhahon gikan kaniya. Muna nga sa atong na yanon na itong pagkuna na ang Diyos nagahimog injustisya. Na kantong dungagan pa. Pero kantong buha, kuhahon pa. Kurapi siya, wa, pag yan, kanlatan pa kita, kuhaan pa kita. Mga pasubingay na si Ginoo, may tungod sa grasya na madawat na to. Kaningan na sanctifying grace. Na madawat na to sa pito ka sakramento, bunyag, konfirma, pagkumpisal, pagkalawat, ordins, pagkapari, kasal, niya dihugs masakiton. So, mga sakramento ni okay, nga matag dawat na to niya na madawat na to ang grasyang makasantos labi na sa pagkumpisal pasaylo atong masa limpyo na atong kalag may kalawat na magtubo ang daghang grasya sud sa atong kalag nga ganahan na ta pag-ay noon sa pagampo, pagsimba, paglikay sa sala,
pagbuhat og mayo sa mas pagtudlo sa mga tao, pagwali sa pulong sino, lagsi ka itong kalagana. So, that is the fruit of yan na to, sanctifying grace. Yatag sa Ginoo. Tungkol yan, nadungagan pa sa Ginoo. Pero kadtog yung nasa salang mortal, niya nagpadayon pagpakasa, wagin mo kupisyal, wagin mo balik sa Ginoo, hangtod ang Ginoo na niyang iya, kuhaon na sa Ginoo. Kay dili man siya matinguhaon. Kaya na sa Isaiah 43 city, ningon ng Ginoo, unsa may tuyo na ko paghimos tao. Wala ko himo ang tao para ras kalibutan. Labi nang wala ko buhatan tao sa impyerno, nga mo nang makalilisa nga silot sa kayo, nyaway katapusan. Gusto ko na maluwas na ng mga tao o makadangat sa pagilas kamaturan. Asa man ang basa sa Biblia, 1 Timoteo 2:4. Muna nga, kining ay kaduhan ni mong pangutana dong? Nalipay ko ng putana. Kinsay nagbuhat sa Diyos. O ang Diyos binuhat, dili na na Diyos. Nasa Salmos 90, versikulo 1, 2, ug 10, ikaw o Diyos, mauna. Wa kay sinugdanan na wa kay katapusan. Ikaw o Diyos nga makagagaho. Ang usa ka libo katuig alang kanimo usara ka adlaw. Ikaw o Diyos mauna, wa kay sinugdan na way katapusan. Mauna ang mutan hatag kinsay nagbuhat sa Ginoo, way nagbuhat. Kay dunay Diyos nga binuhat, He is not God. Because God has no beginning. Why? That cannot kita dili ta makatugkan niya na, pero the truth of the matter nga ang Diyos nasulat sa Biblia, way sinugdan na way katapusan. Siya labing maluluyon, siya labing mahigugmaon, ug labi na sa tao, na sa Jeremias 93:1, gigugma ko ang tao, sa gugma ng ulay katapusan. Pusa dili ko buot nga dunay usa ka kalag nga may impyerno. Kung dili ang tanan maluwas, pinagis pagilas kamaturan, unsa man ang kamaturo na Ginoo nga ngayon mong hibawan, nga gihimo ko ikaw para sa langit. O nag-aandam ako sa tanan nga magiginanglan nga maluwas ka. O makadaog ka sa mga tintal, sang pita ko. Kay mudaog ka gyud ug ang mananaog akong ngatihan. So, the overcomers, mananaog, mo gigisgutan sa Ginoo sa Pinadayag 21, 6 ug 7. Ang mga mananaog, akong hatagan og ganti sa tubig sa kinabuhi ang wali katapusan. Muna ang nagtinguha ang Ginoo. So, muna ito kin, nga kinsa naghimos Ginoo, kay doon Ginoo nga, doon Diyos nga hinimo, Diyos na na. Niya si Brad Dan Kungtas. Salamat, Brad Sok. Salamat, Brad Sok, sa ini sa sulod sa New Creation Servant Community. Nabalik na po ko rin, dugay-dugay ko nawa. So, kining uban, wakailan ako, padiritso na ko sa pangutan na jutay ng oras. Daga nagtuo, Brad Sok, nga ang Diyos gihimo lang tangduan. Nga naman, kay pagbuhat niya sa tao, ibuhat po niya ang laki, babae, tapos dito sa hanaman sa paraiso niya gibuhat, nagpalipayon ang duha. Apan dako kay bulong kay gipadadaan nagbitin aron ang duha makasa. Tapos ang diha nga tao nakasana ni daghan pagayo iyaging gilunupan nga matay og walo lang ka tawo nabuhi gikan ni Noah. Human si Kristo ni anhe nya nagsulat ang mga apostoles nga ang demonyo o ang dragon gitambog sa kalibutan. Pasabot nga ang yawa gitambog sa kalibutan para ang tao tintalon sa yawa ug makasana ibutang sa impyerno. Alam nimo Brad Sok, di ba ni giduan-duaan natas Ginoo kay ingon gud ang Biblia nga gigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni gipadala ni ang bugtong anak. Kung gipadala nganong kinahanglan pa man ipadala ang bugtong anak nga mahimo ramang nga di pa idaas Kristo nga iya tang iritso sa langit. Wala ko patinaw ni Brad Sok.
Salamat kayo din sa minungdanon, matulunanon kayong pagkutana. Nga may tungod sa Diyos. Wala ba kita dua-dua ilas Ginoo? Mo na pagkutana. Ako na nga akong nalitok o kutlo ang kanang Isaias 43:7. The purpose of man. Ngayon ang Diyos, kung siya'y katarungan, gigihimo ko ang tao. Tubag ang Ginoo nga, gihimo ko ang tao, dili alang sa kalibutan lang. Dili sa impirno, di ko buot nga doon sa impirno. Kung dili, sila, yandaman ako sa langit. Gihisgutan kasi yun langit. Nagyandam niya. Sa 1 Timoteo 2:9, nagingon nga, kung siya'y langit, wa pa makita sa mga mata. O wa pa matagamtam sa tao, bisan unsa nga kalipay, nga ikatandi sa kalipay sa langit. Ug siya dito sa langit, hingpit. Dili siya matiguwang, dili siya masakit, dili siya mamatay, labaw na, nga dili siya makasa dito sa langit. Makaangkon siya sa kinabuhi ug kalipay ng walay katapusan. Unang tuyo sa Ginoo, that is the purpose of God. Na karon si Adan og si Eva, ipabaw sa Ginoo na mao ni inyong kahimtang. Di mo matiguang, di mo masakit. Ngunit ang inyong kalipay, hingpit, walay katapusan ito sa langit. Usara akong ipangayaw ninyo. Ganining Eden, mga bungas kahoy, lalay mga bunga kanana. Pero kanang kahoy nga nasa taliwa, ayaw paduol o ayaw pagkaon niya na. Kaysa higayon nga mukaon ka niya na, mamatay ka. Mo nang ipahibaw sa Ginoo. Ginoo nga, man is a being which has spiritual component mo na nga itong kalag. Niya, labaw tanan. Ang Ginoo naghatag sa tao free will. Saan ang free will? Kabubuton nga gawas nun. Ato na. Kung doon natin gibuhat nga maayo sa maron ini, hindi pa yung Ginoo nila. Kay sa Filemon 1:14, doon nga isang sinya-sinya kuwan ha kay mapatakatiwas. Okay. Musinya sa marigo. Mapatakatiwas. Sa Filemon 1:14, ningon Ginoo, gihimo ta ka tao, dili ta kapugson pagbuhat pabor nako. Kinahanglan nga imong kabubuton nga gawas nun ang pag-alaga nako, paghigugma ka nako. Muna akong ipabot because of free will. Ang tao dahil kita kasi yung free will mo naging testingan sa Ginoo nga siya ang tao angay ba sa usaka hingpit nga saan nga mulungtat sa walay katapusan. Dahil nun sa may nito, padool si Iba, naminaw si Iba, nikaon sa prutas, gigidili, nikaon sa siyadan. Saan nito po? That was usaka catastrophe. Makalilis nga itabo para niyadan og ni Iba. Nga no, dili kay tiyatiyawan ta si Ginoo. Ginoo gusto nga alagara na to siya tungkol sa itong gugma. Magkapanalipot ta sa itong pagtuog sa Diyos. Kapanalipot ta sa Diyos. Kapanalipot pa ng Diyos na sa Biblia may mahimusan. So mo na failure. Pero not absolutely the hopeless life of this spouse si Adan ug Eva. Kaya ningon Ginoo, Satanas, ikaw, ibutang ko ang away kanimo ug sa babae. Wa mo tudlo sa Ginoo si Eva. There was a woman tungod sa gasa nining mo bayhana na makapildi kanimo. Dugmuko na niyang imong uho. Kinsa man mo Santa Maria, so redemptive act be done. Dili ta kapiyaan kay gigugma ta ka tao. So mao na ang nahitabo sa tao. So we cannot argue with the action of Adam and Eve on the fact that they have free will.
dili magkapugong ng Ginoo sa free will. Kay kita nga libitan nag-free, kay gawas nun. So gawas nun ang atong pagampo, pag dahil kaniya, lipa yung Ginoo. Nato siya pug sa ato ng kabutong gawas nun. Pero magbuhat agsa, ibaw sa Ginoo, ato ng gituyo. Kay dili man na, wa magkalangkati, wa mantalangkati free will. So, that is what happens. Wala na sa Proverbio 14:6, nangingon, Nicel frustra in natura te. Nothing which is done by God, nothing, way bisan unsa gihimos Ginoo, nga wa siya'y katuyuan. Muna yung nicel frustra in natura deye. Nothing is done by God without a purpose. Muna nga, the truth and God is truth, we win the battle. Pero dili ta makadaog, ato na nagsa. Ato na nagsayop. Nga naman kay breedy ma siya. Bisag matug pata, matud pa sa Ginoo, sa imong mga lakang bisag asa ka, nakita ta ka. So mo na nga, tubag na ito ang pangutana ni Brad Dan Cogtas. It is the free will, the greatest gift of God to man, that was abused by our first parents, Adam and Eve. Munang diksyon na to. We must use our freedom, free will, to do good, to serve God, and we will be saved. Kaya nga naman ingong Ginoo, dili kubot, nga doon na yung sa impyerno. Na impyerno ka to si Adan ug Eva, more ba ito'y unang kasa? No, we cannot say that. Kay gihatagan na sa Ginoo pinumdum, doon ay away kanimo yawa og sa babae, dili si Eva. The woman, she will win over you. Kadaog siya. Muna kita sad, we will win. Kadaog ta. Tungod sa gihatag na sa Ginoo nato nga kadaugan. Mao nga itong pagampo, nga itong paglikay sa sala, nga itong pagbuhat og mayo, kada ganito, prayer, avoid the occasion of sin, doing good, obey the commandments, and doing something that God is known. So that when God is known, He is loved. Atong buhaton nga ang mga tao makaila, unsa ang Dios, aron sila mahigugma sa Dios. Nyaming Ginoo, nakautang sa kunimo danda, kay mo kong gisangyaw. Nakautang sa kunimo sukda, kay mo kong gisangyaw. No, kami Ginoo ang dakog utang. Tumpi-tupion ng among mga buhat, dili paigo sa imong gihatag kanamo. So mo na atong paambit ni Brad Dan Cogtas may pagutana niya. Unsa naman magkasinya na ka? Oh. Kasi okay, salamat sa atong makauban ni aman sila si Brad Dan Cogtas, Bradaling Bacalso, si Kane, si Ryan o si Brad Alex Basig, Bradaling Bacalso, si Brad atong mahal nga kauban sa yes, si Sister Brilia Albao. Yeah, si Brad Brie Albao. Diya sa brilliant nga speakers. O niya, uguban pa na itong mga kauban. Saluyo kining Antihosyo na kuka. Salamat kayo. Do. Oh, salamat kayo. So, mga igsoon atong pahinumdum nga gayata sa ganda na itong recognition and gratitude sa Talisay DA, Talisay City, Cebu. Strange kayo. Kay ang tanan ng mga proyekto para sa mga kabos, dihuwad na. Mga kabataan yan to, pastilan. Digay kabot sa college. Bisa digay kabot sa high school. Karon, doon ay free education sa Talisay. Way bayad ang high school, way bayad ang college. Magpili kag kurso, eskwela ka, way tuition fee. Nga mga kabos, gipadagan yun na to. Ang mga tambal nga gikinanglan. Tanan nga, may didus ka barangay. Anam-anam yun nga, madlibot kita siya. So, dako kayo ang kalipay sa mga tao. Huwag mo na nga daygo na to, nga kinidiing, nginganlan na to, o tula, o hinabo, nga lugay nun,
kabubuton na sa Ginoo. Kaya na duha ra ka institutions nga ngingos Ginoo iyang gi-recognize. Ingon ang Ginoo, si Jesus ingon, ihatag sa gobyerno sibil sa iyang pinulon, give to Caesar what is Caesar's and give to God what is God. Ihatag sa Diyos, ihatag sa Diyos. Meaning, sa relihiyon, atong ihatag, o saman, atong pagampo, pagtuon sa pulong sa Diyos, pagalagad kaniya, labi na sa mga kabos, kana mo ikalipay sa Ginoo. Kunya, ang mga kadautan siya, atong malikayan, o mapadayon nato. Mga igsoon, salamat kayo sa inyong pagduyog ka na to. Ako na yung amigo si Brad Sulping Algiri, nakita na kong iyang ngan, o si iyang kapikas nga tabang kayo sa iyang lagkaritas sa simbahan. Doon ay mga magdaot, sakit, uban pang magginanglan, pagkaon ba, tambal ba, ang karitas. Niabot na sa daghang mga parokya. Yan si Brad, Julius Lawas, o si Brad Jerome Crusty, mga Catholic Faith Defender sa San Fernando, Cebu. O si Brad Julius Obos, huwis ni siya, judge, pwedeng magpaambit sa pulong sa Ginoo, kay ganahan kay siya, nalipay siya na nakakataon sa pagpaambit. Pero by profession, taas kay katungdanan sa gobyerno. Judge, pero dili siya ngatake sa bang relihiyon. Pambit lang. Mga igsoon, salamat kayo sa DYRF Radyo Pwersa, nga itong engineer Dires, Julius Kaputulan, nga mo'y naghatag na ito higayon nga lanog ta, o sa Facebook, makita ta, live, o gato sang sa station, si Dudong Lapi, o gato sang manager, si Father Philmar, nga buutan, o ligdong kayo nga itong manager.